magtutudlo sa kamatuoran. Hulyo 10. Apan kung siya ang espiritu sa kamatuoran mo anhina, siya magamando kaninyo sa tibuok nga kamatuoran. Juan kapitulo 16 bersikulo 13. Ang maghuhupay gitawag nga espiritu sa kamatuoran. Ang iyang buluhaton mao ang pagpasabot ug pagpadayon sa kamatuoran. Siya una nga nagpuyo sa kasing-kasing ingon nga espiritu sa kamatuoran, ug sa ingon siya nahimong maghuhupay. Adunay kahupayan ug kalinaw sa kamatuoran, apan walay tinuod nga kalinaw o kahupayan nga makita sa bakak. Pinaagi sa bakak nga mga teorya ug mga tradisyon nga nakuha ni Satanas ang iyang gahom ibabaw sa hunahuna. Pinaagi sa pagtultulo sa mga tawo ngadto sa bakak nga mga sukdanan, iyang gidaot ang kinaiya. Pinaagi sa mga kasulatan, ang balaang espiritu nagsulti sa hunahuna ug nagbutang sa kamatuoran sa kasing-kasing. Sa ingon ni ana, iyang gibutiyag ang sayop ug gipapahawa kini gikan sa kalag. Pinaagi sa espiritu sa kamatuoran nga nagabuhat pinaagi sa pulong sa Dios nga si Kristo nagpaubos sa iyang pinili nga katawhan ngadto sa iyang kaugalingon. Gituyo sa Dios nga bisan niining kinabuhia ang mga kamatuoran sa iyang pulong kanunay nga ipadayag ngadto sa iyang katawhan. Adunay usa lamang kapaagi diin kini nga kahibalo makuha. Makabot nato ang pagsabot sa pulong sa Dios pinaagi lamang sa kahayag sa espiritu, diin gihatag ang pulong. Ang mga pulong sa Dios walay tawo nga nahibalo, kundili ang espiritu sa Dios. Kaya ang espiritu nagasusi sa tanang mga butang, oo sa halalom nga mga butang sa Dios. Gikan sa Dios ang tuburan sa kaalam, nagagikan ang tanang kahibalo nga adunay bilis sa tawo, ang tanan nga masabtan o mahuptan sa salabutan. Ang bunga sa kahoy nga nagrepresentar sa maayo ug daotan, dili angay pupuon tungod kay girekomendar kini sa usa nga kanhi masanag nga manulunda sa himaya. Siya miingon nga kun ang mga tawo mukaon niini, sila makahibalo sa maayo ug sa daotan. Pero sagdi na lang, ang tinuod nga kahibalo dili gikan sa mga dili magtotoo o daotan nga mga tawo. Ang pulong sa Dios kahayag ug kamatuoran. Ang tinuod nga kahayag nagdan-ag gikan ni Hesukristo, kinsa naghayag sa matag tawo nga moanhi sa kalibutan. Gikan sa balang espiritu nagagikan ang Dios nung kahibalo. Nasayod siya kung unsa ang gikinahanglan sa katawhan aron sa pagpalambo sa kalinaw, kalipay ug kapahulayan dinhi niini nga kalibutan, ug sa pagsiguro sa walay katapusan nga kapahulayan sa gingharian sa Dios. Dili gayud kinahanglang tun-an ang Biblia nga walay pag-ampo. Sa dili paablihan ang mga panid niini, kinahanglan nga mangayo kita sa paglamdag sa balaang espiritu ug kini igahatag. Ang espiritu sa kamatuoran mao lamang ang epektibong magtutudlo sa balaang kamatuoran.